SMNR Radio News Blast. News Blast Pilipinas. Sa atong balita national, giingon sa Malacañang nga pasagdan una ang investigasyon sa reklamo nga gisangat sa usa ka grupo sa concerned citizens. Batok ang Health Secretary Dr. Jose Pujalte Jr. kalabot sa giingong pagkalambigit nini sa illegal nga sugal sa dili pa muhimo og lakang si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa palas briefing, mato ni Presidential Communication Office Undersecretary Claire Castro, mahinungdanon nga masusi pag-ayo ang mga aligasyon aron may balaan ang kamatuuran. Dugang paniya, wa pay direktiba ang presidente bahin sa panawagang i-prevent o preventive suspense si Pujalte ug makalihok lamang kini kung adunay lig-on nga ebidensya batok sa kalihim. Gipadayag usab sa Malacañang nga wa pa sila nadawat nga impormasyon kung giimbestigaran ba ni si Pujalte nga bag-o pa lamang gitudlo ni Presidente Marcos isip kalihim sa Department of Health.